i-evolve gyud ang esports ba, fast pace bitaw. Di pa rin sa Dota nga langay Dragging. kayo o Nagya po ng disiplina. Ay lang kay mong palabi o batak sa duwa. Naa jud sa ninyo nga namoy life after sa game. Kay addiction mo jud ang problema ana. Why moderation? sa kana player na mo sa una. Diba naman may tulo ka player ng Rasod o MDL? We have to achieve something while bata patawa pa tayo naabot og 50 sa 60 na magmahay tayo looking back ba nga. So may gibuhat na ko pa 20 pag 30. Good evening guys, this is episode 21. Hi guys, I'm Prince. I am actually the head coordinator sa Cordova Esports. Thank you for watching and thank you also Marl and Jeff for having us tonight. Ako would si Peter Jun Clarin, assistant ko ni Prince. We actually founded Cordova Esports way back pa. Mura gining gisabutan pag nagbarkada, may Dota, murag dream ra ginawa ba. So eventually, mga past 2 years siguro, so na-realize siya. So salamat po sa pag-invite na mo karon. Yes, no problem and so I'm very glad nga naari mo no and I'm very honored. Thank you kayo sa inyong pag-anipod. And si Prince and si Peter, di ba? Mga PP gid sila da. Team gid sila kayo ba sa sangan gid. Number 1 akong ganahan ni mention gid isang ilang uniform. Oo. Idol Tama kayo. ng indot kayo. Favorite colors ginan ako. Black Red. Lagi. Black red. Dagan pa mig mga uniform nga amo ra suggestion gyud na huna kay gusto lang pud mi ba nga every event na mo kay nasa jud mi ko galing nga t-shirt para ma-identify pud mi ba nga one day ni sila sa party sa organization. But what's also good is ang kuan pod every tournament pod bisag unsa ka gamay ang among organization or among community maningkamot jud ang mga teams nga maghimog ko galingon nila nga kanang uniform or jersey and all. So wala siya warag part jud na siya sa Cordova Esports culture nga na may kaugalingon nga jersey every time nga na event. Mao na mong jersey pag last ng event. Yes, Mayor's Cup. Mayor's Cup. Mayor's Cup last month last month lang. August This month kay best naman sa Cordova 15-16 so nag Mayor's Cup may sa Mayor's Last Cup. week lang gid eh. So, Yalingaw rang kuan nito event na to. I would have to say grabe siya ka pressure kay it's like the first time ga DJ Mayor's Cup sa Cordova then esports. nga esports yes and we're thankful ba kay ang SK sa Cordova karon nga administration kay grabe jud kay sila ka involved sa esports like even the very start sa ilang administration kay warag ila na jung make sure ba nga ang esports na jud lugar sa kuan sa community or sa like sa Cordova. Bito. Kay pagdaog nila atong November last year atong election December gid yun ni support din sila sa Yes, mga sila. unang liga niya. Mo to ni promise sila na mo nga sa Mayor's Cup amo gimbutangan og esports. Okay. Ay laging realize. I think mostly naman ron sa mga batanon kay in kuan naman nga duwa di ba? Correct. Ikaduha na lang ng basket. Gamay na lang. Hindi nagi mga bata magud nga kanang into sports ka, athletic kayo ka pero nagi mga tao pod na mga bata nga kanang di sila athletic pero mo excel gid sila sa esports o mao sila mo ML, Dota nya. Mana But kanin yung tagal team sila is time. focus gid siya sa ML gid Mobile Legends. Dili sad. Dili Ana de lain po. Oh. like esports in general. So, we started lang sa Dota. So, medyo na pinakauna. Before pa na found ang Cordova Esports as like organization years ago. Katong pang so ay kanang barkada pa mi like katong times pa nga kanang mga bagets pa ni Peter. Amo na jud ang kuan, amo na jud ang gusto nga magkuan og tournament kanang na yung mga Dota tournament sa Cordova. Bahala gamay ra na ka team like na 3 times nga 6 or gito ka teams basta kay nalay jud tournament ka mong makalingawan like mo na siya mong way to like gather our friends nga after sa tournament na may bond kanang mo sad na siya akong always gina-realize sa tao nga if ever gali mo appeal mo certain nga esports nga duwa appeal jud mo tournament kay kanang inyong duwa nga say let's say for example rank games ara na makalimtan na ninyo but if mo join game og tournament that's something that you will bring in the future like makaingon jud kasi mo sa na nga nakapil mi atong tournament lingawa to nga tournament inana ba Ang amo sa kay murag kami mong duha sa una. Gusto kami mag Dota. So abot og Mandawi, kami abot mig Cebu sa una kay kami lang yung mga maayo daw sa Cordova. So una karon nga murag nagka edad-idara nami. So amo mong gusto ipa-experience sila ba nga unsa ang feeling sa tournament para if eventually gusto na sila mo venture nga mo-appeal sila sa syudad. So kabaw daw sila unsa ang feeling. So mo to we started gid sa Dota.
nya dili lang Dota na so when may Crossfire, Oo. ML, Mm. man ang mga naswayan pa nga games niya. Gusto pud mi nga padakon siya kaya daghang mga request gid nga mga duwa pero inahinay lang sa gid. You guys go way back yun dugay na gid. Oo. taon na. Grabe. Grabe. Batanon pa ko karon Batanon na nam ko yan na. Siya sa dalaga pa siya atong nga Ah, Kuan sad no? I want to make sure unsa nga Dota 1 pag ito. Dota 1 pa kami Jud. Dota 1 Dota 1. Mga dinosaur Grabe game ba din ancient? Oh, Jurassic. Ano Jurassic game ba? Naka Dota 1 ba ka Jeb? Oh, Naka-Dota Mana 1 pa naman duan. Lagi. Ako nabtan 6.60 60. Layo na nila. Layo na ka na. Layo na na. Bro 6.30 ra pud akong Yung unang mga pinakaon na. Manage na like high school pa ko dayon si Peter at I think college na siya. Sige na jud mi tugduwag Dota 1 magtapok rami sa usa ka Sa internet. internet. Laro kay mag-cutting sa mong klase sa. Oh. Actually, talking about that, naman sa tay ka nang I think parts atong dapat i-discuss karon kay ang say acceptance sa esports or say esports sa una then like karon kay hurag naman jud na notion good nga ang esports kay it's there to like kanang murag makapastop sa usa ka estudyante nga Murag muskwila hindrance. hindrance siya sa kuan pero I'm happy right now nga kanang as things are evolving ni adjust pud ang esports to a point nga grabe na siya ka-accessible and naabot na siya sa point nga ang college kay mga college o not even college but as well as high school or other schools pa nag-support na jud og esports like sa Safi. Si Safi nanay Naya sila esports kanang si Safi. ilang league ba nga raghatagan nila og lugar jud ang esports. Pero supported ang mga students ba they do not have to like hide or magtago-tago magcutting classes kay kuha naman warag i-showcase naman jud sa school mismo nga we support esports so you don't have to like do anything nasty para sa imong studies para lang makaduwa mo. Ang mga parents po nakita na nga unsa ka dagko ang Ay, prize grabe. pool sa mga esports ba Dota, ML so ikaw sad mama sige duwag ML dre. Ito lagi may mag-TI ba mo? Oo, kanang Player TI. na lang doy. Oo, lagi TI lang maka-appeal lang kag TI. Imo i-convert ang dollars to peso dako na ba kay. Labi na katong last TI katong pinakadako na prize pool sa to TI 9 ata. Tong 40 million dollar. Oo, kato. Nagkahinay naman ka. Nagkahinay na ron. Malaki na Oo, ina lang TI. ano tamo na ML Email na. ML. Mali na mga tao. lagi accessible mo gud ang ML sa yun kay grabe. cellphone na nimo ba. Mao pa ni nakanindot pud sa Dota kay sa una Dota 1 LAN dapat pundok mo sa internet cafe so Dota 2 karon pwede ra makasabalay nimo duwa Tinood. kay online naman siya so mao sa gingon ni Prince ni evolve ang esports mga accessible kana ML karon grabe ka accessible cellphone na nimo duwa ka. And going back sa katong na guidance inyong gingon is appreciated ka ng inyong gipang buhat no nga independent mo mo guide mo mga bata og kanang naagid mo grupo ba nga katong magud kami sa una or kita sa una nga pag mo duwa tag computer ikiyas-ikiyas gyud pa man kasabot atong parents nga mao na ganing parents ay sig duwa wa man kay mapala na Tama. nya karon ginahan man kay mapala nakita no sa TV. Grabe, uy, kaya naging mag-tournament ni kay nanamgay mga parents Oh. dito, mga sisters, Suporta. like family, dada show, Nakuman may kadlawon Kadlawon ng gyapon. mama. Nagito na ko ang mama. Hinatdan po pagkaon ng mga players Oh. din. Mga ingon sad ko ba nga law isa na all. I wish nga we had this kind of Yes. support back then. Oh. Pero mo lagi na kanang hindi naman siya dapat maguna-una sa kanang usapay So, pass. Once may importante ba mahappy na lang taw say kanang warag changes sa How it sa become na. Mm. And it's all credit to you guys gyud nga naa na kay I don't think it's easy para ninyo unsa man. never Isod easy. sa day? Daghan kay mi para nako sa throughout our journey kay kuan magud siya. Daghan mi og na dawat nga no kaysa yes kay mo po lagi na jud tay notion na nga esports kay urag kanang like specifically sa among kuan sa among lugar sa Cordova urag na jud times ba nga mo ana nga Cordova gamay ra kayong Cordova kanang Cordova is not ready for esports and grabe kay ko ka frustrated ato kay naman jud ko'y nakita good nga opportunity nga pwede jud nako na siya nga if ever tarungon na jud mo danay mo take lead I know na jud may ka showcase as a community mao to nga despite of daghan kay mayon nga ayaw lang sa no dili pa mi ka support at the moment then knowing Cordova gamay ra biya kay siya municipality 13 ra ka barangay so nakala ko sa myself nga undangon ka nako nino kay ako rang kaugalingon akong gikapoy ani pero ana pod ko sa myself nga I have to keep on trying kay unsaon ako pagkahibaw nga di siya may tabo until
mahuman jud na kog try. So mo to Wag siya mo gihatag luckily. ang full power ni mga Lagi tuwa. full power jud ana jud din. I'm happy nga sa organization na mo. Daghan na nagkadako na po na mo organization. We started as like tandem, Oh. kami lang duha, then ngay lang jud. Karon na nami like there's like 13 of us May mga organization tabang, staff. Mm. Dayon these people are all aligned sa among goals and visions ni Peter nga like kanang voluntary lang sa takaron kanang when kanang magud uban nga magunahon na nga si ang Cordova Esports na event magunahon na sila nga dako ang kwarta ani budget. pero wala jud nga na wala jud kwarta sa usad pero happy kay ko kay again daghan na kayog members ng Cordova Esports but before jud sila mo join mosulti jud ko na jud na disclosure nga dapat makasabot mo unsay sudlan yung nga organization. This is not an organization that kanang you'll earn. If earning is something that you have in mind, para nako ay lang mag-join ani nga organization kay kapuyon ra mo. Kay para nako ang naka-fuel man gud jud sa akong determination nga i-push jud ang organization is like now na mindset lang nako ba nga lihok ko ani I have to kanang be open-minded nga ako lang jud nga lihok kanang dili ko mag-expect nga I will earn something out from it, may that be kwarta or unsa pa basta kay kung volunteer lang full power every time na kuan na ay kanang event ana unahon na din reach out to those people nga I think that can help us kay in terms of financially kay wala jud mi ana yabo jud mi ana pero mao lagi to naman sad ko yung mga friends good mga karaang data player mo support ra sila mahatag na mo sila og mga gagmayng amount na mo so mo jud ko ang nakapatabang nga urag mas nindot pa ang showcase sa mong mga tournaments and events ba. Yes, I can totally relate, no? Pareha po na ni podcast. Nga, Mm. nagsugod mi ni Jeff, kaming duha, ako gid siya ginandaan nga, ako yung tanawan is for long term, Mm. di kita mo earn ani. Lagi. But ang nasa ko nahon na is 2-3 years minimum. Ara lagi ta mo boom lagi ta na ato ni paningkamutan. So ang ato lang vision ba nga importante gid kay na ang fire magpadayon na to. Mm. So pasalamat lang kita pirmi sa mga suporta nato no bisag Lagi. ginagmay no nalay mo like, nalay mo share, nalay mo Lagi. nay mo hisgot ka samo ta nang amigo nga mo hisgot nga kumusta naman yung kuan bay. Mm. Wali pa yung nakita nga na di ba? Ginagmay nga suporta sa mga amigo. Grabe. Like sa among kuan karon sa among situation karon na shock jud ko kay grabe na jud ang trend sa Cordova ka ba shock na lang ko ga. Wa ko kaila nila pero nakaila sila dako din mga musa din sila. Uy kanang kanas ang sunod nga tournament ana. Ma-shock ko kay sa nara ko sa grocery, magmerkado ra ko ang mga maninda. Huy kanang kamusta man yung event ana makaigo na ko wala maka happy kay Yes. kanagong kanang despite of me thinking ay kanang murag wala ra man ni para sa ubang tao murag makaingon ko ba nga nag-make noise na jud siya like ni bunga na jud ang among kuan ba among kahago ana and all but there's more to kuan pa to discover but as things are going right now happy ra jud ko. Aside ba na kuan sa amo ang esports nga liga kay napoy mga mo excel ba. So na yung mga taga Cordova karon nga varsity sa Yes, si Safi. si Safi nga katong last nga tournament sa Cebu di ba sa kato sa Ayala nagaputa Cordova so murag usa po siya ba kay tungod sa among liga nga sige sila apil-apil sa among mga tournament so naho nilang skills Mahasa so kana sila dito. murag mao po na usa nga murag kanang freebie na ba sa among gibot ay kana apil na sa mga tournament so so di wa ta ka ba di ba ma-apil na siya sa kanang tournament gid sa Philippines kana player na namo sa una Di ba na mo may tulo ka player na nakasud og MDL? oh kato Yes, ang gi-post na siya ito, na may talok ako ka Cordovan Hons. Ilad yung team, kay it's like, nasa ikaw gang ng organization, but kanang mahuglan siya nga na proud mi ba kay the fact nga taga Cordova sila, like, kung ba yun mag Cordova ka ng, Cordova rin na, pero para mong good na ako, kanang wajud nakasabot ang tao sa mga produkto sa Cordova ba in terms sa esports, kay before pa to sila daghan na kay mig mga matawag nga pro player sa Cordova not just sa ano sa kanang ML na pud mi sa Crossfire nga mga pro players nga compete nag-national nga tournaments so mo na siyang kuan gusto usa sa mga kuan na mo sa esports kanang mahatagan jud sila ilahang spotlight nga inyong pag-apil og mga tournaments dira na kutob dira na may bawaan kay again ang Cordova gamay ra kaayo dapat namoy kaugalingon nga spotlight nga dadun nyo diri sa Cordova para mailhan mo para pod ma-realize sa mga tao sa inyong hard work nga gibutang ana nga kuan nga duwa. But bisan pag Cordova Esports yung name,
makapil bang dili taga Cordova? Recent events wala pa, amo gud jud kay focus man jud kay mi sa Cordova, but that's part of the plan kay gusto man gud mi nga mas mudako among range or span sa among kanang organization to also like influence other province or other area sa Cebu nga dapat na jud sila kaugalingong organization. Kay chikahan lang tamo ani, nalaman jud na jud mi gamayng organization nga naapil pud ko day napuid mga esports coordinator from different areas pero dili jud sila makapush kay lack of support coming from LGU. I'm just so happy and feel so lucky nga ang SK karon nga administration sa Cordova kay grabe jud kay sila ka supportive dayon. Mao na ang nakapa hinungdan nga na jud mi nagpadayon kay mao man ay lacking sa laing lugar. Nay coordinator nay gusto maghimog organization sa esports pero dili jud mapansin, dili ma-push kay ang mga SK dili jud lagi mo suporta. So importante po lang na ay naglingkod nga either mo duwa or kanang makarelate sa mga kadaghanan ba. Importante sila siya. Katawa lagi ko gabi kay pag uli na ko dire. Nag-inom ang mga silingan ba. Kaya na lagi nga si alot ko patuganon ko youth leader ano ko inyo lang ang kadaghanon no kakapo. Wala kay nasa kunaon na. Dila ko gyana inom sa lod ng chemistry ata. Ano ako sila nga kuan ko no kanang makarelate ko no nila makamuduwag basket muduwag email mga ngana ba. So ako nga murag wa mo gina sa kunaon na kay sa una man gud ako yung tan-aw ng politiko wala koy against sa mga politiko bas sa among pamilya sa si Papa anihon man na siya nga padaganong barangay kapitan mga ngana mao na gid si Papa di ko na kay gubot kay nang ginabuhi Kayo. Gubot gid. Ako gikan mo ko diha SK chairman sa kasaon na. Gubot gid siya bata pa ka dagan na makatunan ng mga di mao ba. So wala og magpadaka mo harasad na. Pero man nindot gid karon sa mga esports kay na suporta gid sa SK nya. Kana po na mo maistoryahan mo na mo taga meeting nga kung unsa ilang mga challenges so at least ako apod usab ko sa makaingon na kanila yung buhaton kaniingon sa inyong kapitan so eventually na nindot na gid ang mga esports kay naagi may suporta nila. It's nice. Going back po datong MDL ba kay nakikita kong Jeff murag na challenge siya. Matcha absent na ni sila. Oh, why not? Pero ang lapo-lapo naka-ML man siguro di ba? Oh. Dumdum ko atong dako gig prize pool 30 mil per barangay. Pero reg SK man siguro nagdala ato, I'm not sure. I don't know if nasa third party ato nga magdala-dalag ML Pro. Masindot magud na nga sa usa ka lugar na ajud kanang esports council ba nga. Murag og MotoGP daganan sa mga esports sa mga kabatan-unan ba nga ara kara nga grupo esports jud na inana. Gibalibaran magimi sa Honda sa katungkuan. Ni Dool mig ni apil gimig session niya nabalibaran so usab na sa mga nagian na mo nga lisod sa tanaw jud sa tawo na mo ba ano ka dali sus wala jud sila kay bawa sa kami wala gimi gibangayo budget ato ang mo ra gid ato kay murag acknowledgement recognize na ba nga na ang esports so ito ningon sila no pero wala gyapon may ni hunong padayon lang gyapon kanang kaugalingong kwarta samot na siya magitig gawas gid mo sa inyong bulsa. Makapagawas gabi, makagawas, magiging anak to nga. Ala, dala sa internet, hilada to sa spreads. Siya man, iyang kwarta, iyang lihok, utok naman ako. Siya dyan na, kay masaligan dyan ako sa Peter, anak. Kasabi na, pero basta kwarta siya, mama mo na naman siya, mama brain. What is siya? I mean, kanang, I hope to see nga one day ba na mga esports council ang barangay pareha ra gud ng basketball like bati man sa kayo nga basket na lang ang hatagag chance. Usa gina sa ako karon na namo sa Cebu City. Usa gina sa akong gusto sad makita ka ng Gunner the days nga sige ra bitaw pa basket. Basket. Dako bagay mag-budget sa basket imo na noon. Pa-premyo pa ka, bayad pa ka basketan, bayad pa ka referee. Esports wa kay gasto kay mga bata magdag ilang cellphone, ilang kaugalingong data, di ba? So ang imo is imo rang papundok ang mga tao, imo ra nindutan kami amo ang org sad more on kanang live gid na mapa-live may taga tournament na mo para katong dili lang engagement sa mga tao dili lang mga naa didto so ilang mga mama nga di makadto sa lugar mananaw ilang mga friends so mo na usap na sa mga yung pirmi ginaba sa tournament na a bit of geography day kay di ba ang Cordova dili man na siya part sa Lapu-Lapu no dili kuan siya Cebu province Cebu province okay, magabi mga tao nga ang Cordova nas Lapu-Lapu sa ginaka notion pirmi gid nga Cordova Lapu-Lapu man siya. And it's good na third bridge, no? Pakalabang naman dito di na mawagi direct open ba. Mawagi. So, paan po day? Si Jeff, kinaay siya questions? Yes. Diba, naingon naman ito nila na sa kalisod pero ako lang i-clarify good na
ang question ako is, di ba, lisod man gid magdaog tao, ginsa nyo pag-manage. Yes, kay daghan ba Oo, mo daghan binag giguptan, di ba? mingon mag-esports, dili ra ba na usa or duha, by team ba na. Mm. Nya, kuan mo gyud kanang esports, so tanan esports na gisudlan na inyong gihandle kay by team ginsa ninyo pag-handle. Yan na pala yung games. Oh. Lagi. So, Abot lagi, magic na. Magic na rin. Siguro kuan sad siguro kanang tungod nga nailhan ming duha nga kanang karaan gid nga manuwaay. Mm. So kasagingon na ni Prince ganina we started sa Dota. So usa sad siguro na nga murag nakita nila ba nga di man sad may mga putyo-putyo nga player sa una sa Dotawan. So mga kamao man sad. So, Nagi day mo yung nganda. oh, Role player pa mo. Na among original nga team pag nangapapa na sila ni sa siya Mm. ni-appeal siya sa atong team na mo. Wait, So kailan mo maayo gina sa. Kailan mo ni Brown Nice? Oh, nice. Hala. So si Brown Eyes ang pirmi kontra dire sa Dili, Labrado. Actually, paano siya? Bata man siya Brown Eyes. Actually, nanadyo na sa una-una kay nga i-kwan during the podcast. Gusto jud ko nga i-bring up na kung kinsa jud hinugdan, kinsa jud kanang main nga kanang salarin ngano ni na ako kay pinakauna jud ato kay friends jud Mini Brown na to siya moment siyang life nga nagpuyo siya sa Cordoba. Then kanang ako man gud as bayot kanang daog-daogon jud ko si Brown pa man gud to ang unang bayot ga kanang openly gay ga. Way ko na mo binuha nga to eh. Ay, Ugol sorry. Ako kay tao nga bayo. Mo siya kong story ha. Una na ko encounter ni Brown Nice. Namin sa C3. Oo. Nanghigda siya niya. Wakid ko kabantay kanya kaya ganang mo duwa bakad laon. Ya. Anak ko ampoy kadua. Diri wa pa ba ito internet. So dapat imo makadua mga nani. Sa city pa ka to sa Ah, una. Sige Oh, ka sa C3. upon gid ba merkado. Tambang sa kuan Mm. simbahan. Oh. Ni mata siya ni duwa bitaw na siya na kung, "Bay, duwa ta naman siya." Ya, wa ko kibaw nga mayri kasi niya. Nga mo kailan niya ba? Naging duwa ra man pud ana ko pasakay-sakayan ra man ko ni pagkaugma akong gingnan mga itriyon namon ko sa itriyon na to magduan. La Merle. Si Camila Merl. Merl. So gaming Merl Mm. nya sila lab didto Oo. daghan nya pag ako sila gingnan nga si Kuan mo na si Brown Eyes mo na imong gi ambot lagi mo muragwana na kayo mo Brown Eyes si Brown Eyes mo na imong gi describe nako may di kinasli din buto nang gimensionan ko nila kinsay mga taga C3 nga duwa sila Kaito mga sila Kaito, lain kanan. o so mo to nakana ko mo din mo to magkita ming Brown Eyes po mag-anaay na lang mi It's a small world. Asa Like, naman ni siya ron? amazing. Nag-focus sa volleyball. Sa volleyball. Oo. Pero nagduwa-duwa na siya balik og Dota kay warag ko. I don't know. Basta kay ni-stop naman siya Dota kay focus siya sa volleyball. Volleyball gid yan. Pare-pareha mi og kanang ganap karon kay yang ako kay sa esports siya sa volleyball. Kusog kay siya mag-organize og mga tournament sa volleyball. Maabot na siya bisag sa Mabot siya Alcantara. sa lugar kasi mo organize mga sa mga Inana. probinsya. So, ako jud kuan, baby jud ko ni Brown ato pag adto niya sa Cordova dayon. Katupong before jud siya ni hawa sa Cordova gingnan jud ko ana niya nga kanang dili jud siya maka-expect nga suportahan ko niya all the way but gi-ready na ko niya nga ako'y muda sa Cordova in the future og mga tournaments. Pero wala jud to nako gi-mind ha. Wala na tong palapos donggan na to nako. Ngano man ni siya nagunahon na oy. Remoto siya pila ka years ang nilabay mo to ni kuan na din ko nga basin mo na jud siguro calling na nako mo na ning giingon ni Brown nga dapat ako jud magkupot sa kanang kuan mga tournaments mo to kanang namasin naman sad ko din eventually ni boom raman siya so di jud na ako pwede discredit si Brown sa akong mga kung unsa ko karon kay ni take part jud siya sa kanang kung unsa jud ko karon mo nang kanang mga musta ko niya hello di jud na ko siya di jud na ko siya pwede nga kanang warag na magutay friends nga pwede kalimtan natay friends ga iya jud nang kuan friends may come and go but kanang do di mi magkita na permanente di na mi sama kasuod sa una pero kanang na jud gyapon kanang warag mag-hold siya place sa akong heart ba nga si Brown siya jud toy kanang mold nako sa Dota kay bayot lagi ko din daog-daogon din makarelate man gud si Brown bayot siya dayon binuangan namin sa mga lalaki kay abi bayot kay feel nila banga na kaayo so moto nasad ko'y best friend nga bayot pod gikuan po niya kanang gitudloan jud mi niya pamaayo og kanang Dota so moto kanang nailahan naman sa jud mi ato nga mga bayot nga players na shock na lang mi pag Dota to daghan nagbayot so dala mga friends ako sa city nga mga bayot po di ba naman tuyo sa ka-team sa Lapu-Lapu ba to nga puro sila kuan bayot oo kami to Tama nga to. filming tournament Ah. wala si Jimmy mabayot sila Yugo sila kinsa ko to batch ming Hugo Yugo ay saks ka oo sa Luna no ay di abot lang nakalibot ko sa apelyido ni Yugo basta ka nang basta mo volleyball sad volleyball volleyball sad. Mm. batch na ako
Siyog ko. So i-try yun ka. Ay, trayon ko Ah, sa una. Kami pod sa mo ang katong una ng mga team nga nakuha niya. Ang nagtudlo po na mo kay si Merle pod ug si Meds. Kaila Kailangan din mo meds. nila. Oh, Kana sana sa akong mga pinakasod si Med, si Meds Mel. kana suod gyud na nawa kay kuan man siya. Kato yung ex bitaw, katong pinakadugay gyud niya. Ni So, Meds, ni Meds. Oh, ni Meds si Mao ba na yang angga Meds. Ako lang na i-beep ha kay. Mao Asa na- mastorya mi nang anak kay. Hunghung na lang ba na siya. Mao gina si Meds nagtudlo na mo kuan gid si Meds nagtudlo na mo Dota 1. Siya nagtudlo na mo nga pag abot niya Cordoba kami sa una live pa mi. Live nya ako to tantra siya sigingon nga duwa mo Dota. Yaming tudluan kay mayam gid siya maduwa. So mo na eventually naganamig Dota. Antod sila na mga round sa itrayon kontraho na namo sila si 3 kana. Mao. FYI, si Kamiz dahil napaila ng Clockwork Datawan. Oh. Kana Ay, Meds. siya day na ka ng katong maka sa blind spot igo ang racket. Musod og tower nga tagutlo ko na. Siya pa na musayaw sa Siya kuwan dito. sa una, rampada. Siya gina magsayaw sa kuwan. Nga, mangalsa og mga Oo, tao. Mao gina ka kay basta mo appeal ko gram moagi ko rampada sa una na gina. Berka na ba na nila kuya? Mo ba yung berka na na kuya Juji? Oo, wala. Lagi mo, lagi na siya. Kaila ko na niya kay kanang muduwa niya sa una, tapukan siya na siya sa mga taga-Cordoba nga. Ulo siya din. Makasod yun ng Clockwork ay 1A. Tapos ang laro. Bahan lagi na sa mga kontra. Pero kuan sad karon kay kami pod basta manglaag mi kanang Sabados gabi adto man mi magtapok man mi Lamar log Meds kay sila man gyapon namo mga kuan ba among circle of friends gyapon ba. So ako i-mention niya tamo before pa man ni ma-release amo Inos Meds nga kuyo siya. na podcast di min lang ko ano. Ikaw pakita na dito sa podcast akin. Magdidi man siya ko ako siya mitaron rin ba. Oo, kana katong mga itrayon boys kay kana gyud mga rat sila Tambok, sila Kana, Meds, Merle, kana mga gahi gid sa una ba. Suporta sad kay na sila nako pan ni. Si Merle kay kaning mga gamit yaha. Yan si Meds kay istorya lang may abot pa dyan si Tambok na may pamilyado naman na naman sa Cebu mag-like sa mga post so I'm blessed with friends pod no nga hatod karon kay musuporta gyapon sa atong kam bisag dili na gud kay may pirmi magkuyog nagsa na lang Mana kong gika-based sa esports do kay digit na ba kahibaw ga ang ato dig kinabuhi nagtuyok region sa esports guys. It's gonna be a small world ba. Nga impact atong ang esports sa kuan ang atong life. dutawan mo gud sa una dili kay nag-internet usagid mo ka Oh, computer shop mo na kanindot sa Oo. dalan gid sa una. Yeah. Lan ba. og inyong trash talk og isog mo gani ka tinuod gid trash talk atubang na gid Oh, tubangay ka ba? Mo na makalig-on po dyan sa inyo ang friendship gid sa una kay namgi tendency nga di mo magkauban. Kontra mo di ba? La manggawas ng trash talk, mapi lang mama nga trash talk, mapi lang mga uyab. Pamilya, Personal ay ka sus sa grabe. Maglaktot ka niya eventually mag-inom ra mo. Samo ta sa inyo sa i-try kana mo usam gid na sa mong gi-look up sa una gitanaw. magsumba guys Grabe. gawas niya iginom kay migo na So ura ni i-try pero inigtanaw mo dito manuwas la mag-trash talk kay man. Ato kana mo gina mo na mong gitanaw sa una Cordoba pa mi. unsay napaud mo tambayanan nga komputeran dito sa Cordova Oo, sa una kanang dire gid sa lungsod mo, Sweetie, sa home na unsa pa Na sa ano? kuan sweetie man to first then ato tag cyber spot and apo daghan na kayo kanang Wan di man ko pare sa tryon nga kanang taud-taud gid siya ba. Basta lang. Mo sige mo ka ilis-ilis. ma-close ang mga computer Ma-close, shop nga na lain na po. Pero naragi siya sa lungsod. Kana bisag kami di man kami taga lungsod gid sa Cordoba. Pero mapundok kami dito. mapundok Ito, amazing kayo. Plitihan should ba? Oo, layo sa day, plate pa. nya layo mag-uli adun lang matog Oo, sahay na suod na lang tigiya sa tigbantay sa internetan. usagid na sa faktor no nga og ang tag-iya sa komputeran kay goods pud sa mga tao ba kay duulunon po nang komputeran na pero nang itriyon gyang tag-iya si mga taga Cordova ba na kanang unsa gito nga village jeep kanang Unsa ka tang padung sa Cordova kanang Ako ya? Summerville. Di kinumdum ko ni tigiya sa itrayon ka ng mga kang Leon na Oo. apelyido ba ay trio ng van nila Oh, itrayon lang ba gani? Dako di dato na wala kay ko kaabot Nanas ng like itriyon. Pero nakadungog ko nga team. kuan man na sila kusog gid kayo nga niabot sila Philippines kay tibok Philippines kay Dragonica Dragonica na. Dragonica kinumdum ko. Diba? duha ka team ang nasud og Sa Naklaro na magubag pa siya dako. Oh. good old days no So, Sus nindo yung dotawan sa una. Mapundong mo. Di yung limot sa una nga. Kanila laging internet cafe. Nga nila mga mag-chat-chat o Amerikano ba. Yan, nakanindot gini ba sa suod ni mo ang tigbantay sa internetan. Kaya pwede ni mo sugo. Kaya di ba mo kasugod ko. Di mo na po ibto na mo ng internet. So nga to mga nag-chat-chat sa mga Amerikano. Muingon lang ano mo ng internet. So balin gid sa internetan. Hindi ko Awa. nila. Puli rin ng Dota player. grabe mga kabuag. Eh.
sauna. I'm sure napog ka pero di ka mo saba. Of course. Kuan biyabi pare-pareho may kuan na accessory of the crime rapud ko ana pero kanang mao pa lagi kanang kuan grabe na wala naman na siya nga moment karon pero Online naman gud. Oh. Yeah. Sa bago nga generation naay mawagtang pero napoy mga mapuno nga nindot ba yan na lang. So kuan lang ikatawan lang na nato mga sauna. lagi. Masturyaan niya ang mga new generation nga makadungog di pa nila magets ron but I'm sure matiguan po sila napod na sila i-share nga mga nindot. Nawapat nato nakita ron ba. I'm very excited asa padung ang e-games ron no, ang e-sports ron no. Oh. Apil siya SEA Games, eventually daw mamunti lang gingon nga kumapil Olympic, sure na ni gold ang Philippines. Kay ligon magita basta ML sa ML. Tagip ng ligon. Pero ligon mo sa gitag Dota kung kuan lang kanang country. Kay mga ligon nga team sa gawas kay di man sila lain sila nationality. Oh. So kita at least kung pure Filipino, nagitay pure Filipino nga team. Iba naman to yung mga Pinoy sa TI na nakasud na. Oh, pero karon nga year murag wala. Napa day TI ron yun. Napay bago pa lang. Wala gid ko kay bawog. Padong lang no, padong. Padong. Pero I think October man siguro October, na. October na. Kaya karon nga week 1 man ron, Valorant ba ron? Karon ugma ilang championship sa Valorant. Kay kuha naman, I think pila naman ko kayo, 6 years na ko wala ni duwa og Dota. O makalagin man gani ko mga katulo sa usa ka tuig na lang kanang tanaw ba si bag-o o nya maghuwat na lang gid ko pirmi og true sight. Kanina. Boy pinakalinga. Makisabay ba unsa minute sa bayan ron nga team kanang lang kay for kuan ba for old time sake ba nga mao man ni akong gikaduhan pagkabata mo gini akong giadikan sa una. Kami kuan sa mi ron. Ako din namjo ko duwa kay Dota, ML naman sa ko kay tungod lang sa accessibility. Pero every TI gyud usa ka week kana tanan ng barkada katong mga kauban ng mga team so namadtog na sa mo nya. Murag mo mananaw gimik TI. No si mga tug Manila gyud Oh, kana. Madtog gyud. Niya to ba mo hotel katong Manila Major? Oh, kana natanaw ko tong Manila Major. Biho no. Nindot kay adto lagi. Makisabay ba? Matakibaw ba sin mabunutan na po lang kuan. Kamo mo puli na Ay si sus, Major. Ginoo. Ay why not? Mangandoy kay. Oh, nindot Manifest gina niya. Buhaton gid unsay kay kutob sa makaiya ba? Di ba? Maybe next year kanang kuan lang siguro maghinay-hinay nami mga magpa-open tournament na may like month sa next year nga open tournament kay daghan kay mag-message na mo sa page nga pwede mo appeal, pwede mo kuan, lapu-lapu kay dool ra. Pero naman tayo ruling, di ba? Basta taga lapu-lapu ka, naka-eskwela ka. Tungod sa kanang kuan sa Dota na siya mo apply kay tungod manggod gamay na lang jud kay ang player sa Dota. Ang among rule na may special rule nga for as long as naka-eskwela ka Cordova, pwede ka makaduwa sa tournament sa Cordova. So mo kay more on test sa water sa mga namawagod nga kanang asa mong kaya. So Cordova sa kay 3C. Amo ato sa una kay wala di siya specific nga per barangay. Kutob lang sa mong submit. Pero mao kita mong dream sa una nga ma per barangay. So karon na per barangay na. So kato gingon ni Prince karong December ana pero next year siguro gid mapa-open na namo para daghan mga appeal. Nagsugod ang inyong organization 1 year na ba or 3 years na. 3 years na. 3 years. 3 years na. 3 years sugod ang imig Dota, kamera duha nakig-tie up ra mi og mingita magimig internetan sa una kay ang unang internetan ay problema na kanang issue ang mga player. Bali na biglang internetan na po issue. So, sige na gimig balin-balin na itong Dota. Unsa man tong issue ng mga player? Dili man kuan kanang lag kuno, mapaong kuno. Abi na ko mga player gid namang na issue. Mao na lang kasagaran lag kana pirmi ma-quit kuno, magubay lang momentum na. Pero so far mi gimi na suway reklamo nga anduwa anang lingaw ra gid. Limpyo among pagkadala sa kuan ba nga wa kay may issue nga na may favorites na mala kanang kuan jud namo kanang sakto jud mi prepared mi sa rules and regulation ana limpyo jud na perminti ang among tournament pamanay feedback na sa amo ang kami nagay magdag tournament naman jud ang problema pero make sure magud na namo nga kaya namo ba kay wala namo gud nagpart sa among brand nga anyone can host a tournament pero di nila kanang gusto namo ba nga ang among organization mailhan jud kung unsaon namo pagda kay again ikaw or si Jeff pwede man mo mag-organize og tournament pero amo jud hunaw-naon dapat na jud mi si pangan kanang warag mailhan jud mi ba na may kanang standards ninyo standards na mo nga dapat kao na mo ang Cordova Esports di lang kami kay ang Cordova Esports limpyo mo da ana kay budget sila sa bracket kuan na ba hanas na nindot ang live kana usa gina sa mga pinibang nindot among live we started nga among live kanang bati pa kanang di pa mi kabaw ba so kuan lang
gawas lang sa Dota. Wa mi ng mga pangay-pangay, wala mi nang karon kay na mi Cordova Esports, 5, 4. Kana mi na. So, inaginay mi. Nya aside po na kanagid sa bracketing sa gingon ni Prince ang kana ako am ginantas. Ako mo gingon naon pirmi ko. Iya gyud pirmi ingon kanang malingaw. Di bitaw kanang kausara kadto pildi na wala na din ka. So mo gyud kanang round robin kung mahimo, stretch na umayo ang time, balag kapoy na kayo. Inana akong ginapatas niya kay ako mong again ang goal man gud namo sa every tournament is not really just to like let the day pass nga okay napildi na mi amo jud namo we make the most out of it patas-on jud namo ang tournament kay kasagaran mo good if I don't know nakapil mo tournament kasagaran mo good ana double elimination single elimination dayon kung ikaw ngadto na niadto kag tournament nga di ka sure nga makadaog ka wala mo good mo na makaingon sa mga tao nga ay pildi naman ta so nananta mo adto pero kami gay mag-host kami tournament gusto jud namo na nga dugayon ma-extend jud pa mayo ang duwa tanan jud teams daghag duwa para kuan ba para malingaw sila do na sila yung mindset nga apil din na midaan pero at least ay nalingaw man good me mao na dire ra jud nga kay apil ta sa Cordova Esports nga event or tournament kay hunahuna na mo pildi mi pero sure jud ko malingaw rami kay taas jud kayo ang kuan ingon na player ba kapuyan oy mapunga oy kanang minana ba di kay sa mulis lang kadiyuta ra sa ako ang duwa ay sing sama single match kasoy mo ingon grabe kapuyan na si Dino mao na yung gusto di duwa. Sa ginas problema sa una nga moadto kag Cebu ako moadto mig Talamba nya mapildi lang ka isa ang team tagak na miniski katao miniski kanang na sa ginang mao gini mo gisunod mga CGL ba Cebu kana CGL mao na apil mi sa una pildi ka usa dako pag entrance di ba malibo pa kapin kay nailibre sinina man tagak nya kanang mutuo ka nga ang duwa kay taghap man to ilang daog murag sakit is buot bitaw kana samot na email nga dali kay balihon ang duwa dali kayo May buyback. May buyback lagi. Imagine na. Damn, Emilios ba na yun? Dapat may buyback. Di pa rin mga po yung nakanindot sa ML Zad. Usagit sa ako nabantayan. Karon gikam jog Dota, Dota 1, Dota 2. Mga na akong nag-share mo ito niyang last tournament. Kuhan ka siya ka ng ni-evolve yun ang esports ba? Fast face bitaw. Di pa rin sa Dota nga. Langay kayo. Dragging kayo. Nakanindot sa ML kay usa ka sa yup ni mo. Pildi. Could cost the game. Di pa rin sa Dota ba nga. Namatay ka. Okay lang. Bawi. ML, one wrong move. Pildi gid so nindot gid sa mga critical thinking kay on point ba nindot gid sync gimutanan di gid kanang nay masayop lang yabo dayon may nakanindot niya before ta mo padayon break sa ta kadiyot ha sige murag lingaw kaya tong discussion nga muna ko nagmine nga recorded na siya resume second part wala na mga nagduta jeep no naamoy Valorant ako Valorant ko siya wala po karon bago lang ko nagtanaw ron visit ron kanang marapog TI nila ba ugma na ilang kuan finals lower bracket finals maran nindot po doy kanang makasyagit sa juga ba karon na dito man sa mga sa kana akong igsuon duwa mag Valorant pero mao lagi computer gyud kailangan no di pareha sa email nga cellphone gid ba unsa nabantayan ninyo nga cellphone nindot for ML sa inyong experience ang kuan iPhone murag kuan magod lahi jud ang iPhone oy kay murag mas nindot talinis mag graphics ang iPhone good sa kuan ako kay kuan kung ganilang ari lang ka sa mabaratuhan Infinix nindot Infinix so karon nag Infinix kani karon basta latest or bisag unsa nga Infinix murag mao gid ila nga nang for gaming gid siya gid napod kay Infinix nga phone nindot yun na siya nga phone nindot siya kuan na siya barato siya pero pang gaming jud siya barato kay nako mga nara sa 5k niya kuan bati siya kamera pero gaming imo nindot kayo maka ultra na nga settings curious po ko na mag live mo ba kay unsa man ninyo na mo spectator mao ba na napod may shoutcaster o di ba sa Jimmy Kalaisyo usab na sa mga live ginamit shoutcaster mapa Dota ML o sa Crossfire ngajud amo lagi kada ko makatawad siya sa organization kay kada gabay ra kay biga organization pero murag ang among setup ba kay kanang pangdagko na kay na may kana jud may magkupot sa bracket na jud may kanang mga marshal na jud may kanang na may technical na may shoutcaster manang amo ba kay we're trying to portray kanang mga dagko nga events sa esports dayon kanang bisag unsa ka gamay ang budget saktuhon jud na mo inana ba nga effect makahappy kayo kay murag
wow, sa ang Cordova kay kuan jud kanang kumbaga for a lack of better term mga naginilas jud kay na jud shoutcaster, na jud technical, ana ba. Hopefully sa mga sumusunod nga years and events kay mas mudako siya, mas mapanindot kay mas makaila-ila pa ming mga daghang tao ba along the way nga mas makatabang sa mong success in the future. Pero gawin mo ka to kwanto kanang cellphone na gid spectate OBS. OBS na mo gamit o studio, OBS Studio. Mo na mo gamit Dota, ML, Crossfire. Ang sa ML lang. Nakalahi lang sa ML kay cellphone. Mao to ang kuptan sa kanang spectator. Yang shoutcaster na lahi pod nga cellphone yung kuptan. Dili. Tanom ko sa screen. Magtan-aw ra siya sa okay. sa monitor. Nya naitig kanang muramoy mo guide, muramoy cameraman ba kung sa Dota pa. Spectate. Pero kami we started nga ako na gani ang shoutcaster sa una no kami ako ba di shoutcaster niya. Shoutcaster nang shoutcaster jack of all trades mi ba kami maduha mo unsa lang ana maginasugod no kamukha mo gid mo unay pero karon nagimi duha nga maayo gid sa shout kung maka ML lang ML Dota samot sa ML gid nindot gid siya feedback gid so far no among shoutcaster kuan nakinumdum di ko murag naka-post mo about ni Tombridge puti siya nga laki unsa man ako pag-describe sa story basta kuan lang. Shoutcaster siya? Naa siya kuan lang to iyang permit duaon kanang Code M COD mobile ba. Kana usa na sa dagag ni hangyo na mo nga. Si kinsa? Tombridge. Ay. Actually wala siya ko gi-mention nga esports sa Lapu-Lapu. Si Tom yes. Si Tom jud na imagine nakapa-motivate na ko pamayo katong nakaingon ko nga kapuya na ani uy nga nang lami na kay give up dayon kuan siya man toy gadala sa kanang coordinator siya sa Lapu-Lapu mo lagi wala lang jud kayo niya na push pa kay medyo kuan kanang lisod kay buhig storya pero kuan lang para lang nako ang pagtanaw nako ato wala dili jud kaayo inana kadako nga support iyang nakuha from LGU unlike sa amo sa Cordova na kuan mo gud nanukad man jud kog taman ani before pa nag-start ang election nanguan na jud ko kung kinsa ang mga posibleng daog kung kani diretso mo contact jud ko na nga kay mao biyan na ako mga makatrabaho eventually kay without LGU without SK dili jud mi nani kabungga mo nang kuan jud ko duol jud ko sa akong pwede maduulan para masud jud ang esports sa ilang administration mo I think wala siguro na kuan wala ko kabaon sinahitabo jud but again I'm just so happy nga ang SK jud sa Cordova kay grabe naka-supportive din like even sa mga gagmay nila nga event nga sa barangay lang na mismo na jud gapoy ML like I think ugma sa linggo ng kabataan na pod sila kuan nga sila ML event but you guys know if na ba siya kanang kauban like pareha ninyo kamong duha kay tibangay gid mo siya murag solo siya ra usa mao lagi na mao gid ang nabantayan og usa ra ka lisod kay imong pagpaningkamot mo na pag naa gid si Jeff ara ko ako gining tarungon kay naanay tawo nga nisalig nimo ba nga ana ba so og duha mo magtinabangay mo paspas kayo inyong kuan nga unsay di nimo kaya niya unsay di niya kaya nimo mao lagi kausa ra min nagstorya ni Tombridge karon tuiga siguro niya Papo dyan i-mention about aning gaming kayo kay sa una magsigim siya stream og COD mobile ba niya kung yang gibasihan niya yung anak kay katong ayang anak kay apil og kanang kuan nagadaga and swimming cute kayo duatlon may tawag na duha ka kuan kamo basin na mo ipangutana namo kira gid kayo wala ko ipangutan na specifically but kanang kuan lang siya kanang nindot lang ba nga na invite me kay kanang it's like pag usyang urag it's your first time then urag ni venture out mo kanang community nga urag possible pod nga ma-cover sa inyong podcasting ba so it's like really a collaboration lang sa ato ang duha kay again kuan uprising pa man mi then uprising podcast so ano siya. Actually, it's kuan man ako katong pag-email nimo nako kay nakana ko ba nga nindot kini mga ngani nga mga tao kana mo proactive og kuan ba kana mo take action gid ba kay mao man na akong kuan gid sa podcast mag-inspire ko mga tao nga they have to take action on things nga ilang ganahan di ra kayo kana maghigda lang sila pirmi nya magtan-aw na lang sa mga tao nga kanang mga nangbuhat gid silang ganahan which is ug kani imong kalipay sa ML or esports buhat ta na sila diri na mga tao makikita sila nga na mga tao motabang nila og ngingita sila mga tao nga pareha pod og hilig nila ana ba dili lang kay nga kuan magud para nako against kay kog tao nga kanang lulong sa social media nga adto na lang mo pirmi magpagawas na mo'y problema sa pamilya pagawas mo social media wa ginatabang ang social media niya may pag mo lakaw mo madto mo gawas mag-walking mo exercise mo
buhatan yung ganahan, buhaton nga makapatabang ninyo, dili kay nang magsige mo tambay sa inyong kwarto. Balik na po dahil sisgot nga depression. Kaya na ba? Mo gina akong gilikayan kay mga amigo man pud gud nako, mga kailan ako, mo open ako. Di gid ko mo mention ng name sa podcast kay private man to na mga conversation but naagid mo naagid nga nindot na kay hikog. Naidaghang dapat buhaton sa kalibutan nga di ka dapat maghunahunag ingana ba. Nga angay pa ka mabuhi ba. Ingana bitang istorya. Mostly sa akong mga mananaw isang age 18 to 24 kana gid nga mga age bracket. Kay into esports po siguro na. Mga in sports. Oo, Sure, actually makakuan ko makaingon pud ko nga para nako good. Ako urag naagi pud ba urag I think naman good to give points sa tong life makafeel ng depression. I mean like as tao naman yun ang depression pero para nako ang esports mo good one of like the things ba nga to check para ma-divert nimo ang imong depression kanang maka at least ba nga ma-distract ka from kanang your problems kung unsa pa ba ng mga adversity nimo nga experience sa imong life. So ako as someone nga naka-experience of depression firsthand, ako yung dagan ng Dota ra jud. Kaya dagan na kay kog mga kanang kasubo, mga kaagi ana pero duwa lang gid ako nag-Dota. Makalimot ko kadiyot. Yes. Dayon ngayon ko ba nga thankful kay ko sa Dota kay kanang bisag sa ups and downs ako sa life ba na jud na siya. Manang dako jud kay kog love sa esports kay like I spent almost or I would have to say more than a year or more than half of my year sa akong kinabuhi nagduwa ko esports dayon when should that dako na siya impact sa problema nako those times nga boring ko kay mabiya na usahay mataki bin ng depression ug anxiety during your boring time so if boringan ko Dota nakoy problema kung if I have to pause duwa sa kog Dota kay usahay man gud kanang problematika kanang grabe ka impulsive sa decision but ako pause jud ko sa problema then duan kog Dota malingaw ko then after gali nga nakakuan ko nga nakaduwa na ko kanang okay na ko balik na pud ko sa pagunahon unsan pag-resolve problema Yes. pero kani pong Dota usahay no na po ka. maglagot jud ko ani kay Lahi na duwa sa problema. lahi na pud dig problema magkinanser no pud yato mga kuan pero again kanang bottom line is kanang nakatabang jud ang Dota nato but depende rin na ninyo unsaon nimo pag cope up sa problema nimo but again maka suggest sa pud ko esports as one of your like kuan ba kanang band-aid solution sa mga go-to kuan nimo. go-to nimo ba sa imong mga problema depression and then all that kaya again I can really attest kay agian pud na nako. Yes. Ako sa doon nakagi sa kuan. Gipapili bagi ko sa una Dota or siya. Mhm. Ina na Mura di ina na mga moments ba. Mara ginay mong balikan. Bisan karon gani kuan nanakoy anak. Tulo na ko ng anak. So nagi times nga na bang bubali ka tan-aw lang ka kana katong gingon ni friends na kay problema duwa lang kag ML, duwa kag Dota. So mura man kog makalimot ka na kay nagi kaugaling world, nagi kaugaling community. So aside sa malingaw ka sa duwa, makagain kag friends, di ba? Makakita kag uyab nimo da sa pagduwa, di ba? So commonalities ninyo. Tinod makaagi ng mga tao na no and I think kung ikaw ang tao nga di ka makaagi og kanang depression or kanang pagkalisod sa kinabuhi, di ka tao nga kanang nindot og batasan. Mao man ay makapalig-on sa tao gud ang mga kalisod. So ang mga tao mo na nga nagkalisod ko ba nindutan na give up oy. Actually, mao na imong redeem time nga ara ka mo bawas kay ug na naman gani ka sa bottom. The only way is to up. Go up. Wala na mas ubos na. Saka ka. So ang inyong way is ang esports or ang games naasad ko diha for pila ka years. Nga nipalit kog computer kay ganahan lagi ko mo duwa. Nya duwa na kog Dota kay sa puton mo ko sa mong ko. So another problema. Napon ang problema. Oh. Kay wala mo gud koy team so ang mga kadua pero may mga bisag kinsa lang. Solo player. Pero mao na kana amo ka ni karon kuan. Dota nya magkanang sa tawag na. Sa tawag nang mag-audio mo, nga call. Discord. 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 Bisag di ka ma-appeal sa duwa, sud ka sa Discord, appeal ka lang dito kay mag-trash talk kay man nga imo so inana ba murag mahog siya nga banding na sa inyo mga amigo, lahi-lahi na mo nga kami, lahi-lahi na mo yung kumpanya. So di magkausa gyapon. Mo siya online tambayan. Online tambayan ba. Karon pero lahi naman sa doon kay kuan naman sa scatter. Uy, sus, pagkabuang na, medyo ano kaya, dala medyo ko makita nga post nga scatter mo, nag-tournament. Imong esports. Ayaw lang po, Paita. eh. Kay numdum nung Discord days da nga
bisag bisag wala kay appeals duwa kay musud ka, Oh, musud mutanaw ka. lang ka Mm, nya. tanaw ka. Ikaw may makakita sa kanang in far view ba nga dapat Di nga niya mabuhat. di niya mabuhat siya mo duwa pero may kay manudlo sila. Tadlo na ka rin. Ikaw may trash talk. So, grabe yun. Am to walas hit ni mo. Mabon mo na akong buhat ron. Oy, be, tanawa sa tabi. Kaya wadi na lagi mo dagdota. Lingaw, lingaw. And makakita pud gyapon kag mga kastorya diha no bisag wala diha physically kay naa sila dito sa Discord ba. Which is katong pag pandemic sad, di ba? Usab katong Discord Discord. nga wala ba itong manggawa sa mga tao and Discord is the place to go to. Discord. Dako sa mga pandemic Discord, ML man may atong nga time. Mato ni duwa jud maayo tong ML. Napay katong online tagay Jeff, kinumdum ka to. Grabe yan. Imo sao. Imo sa lima ka na. Ang Adrian nga nagkuan ba kanang adto sa Discord una natapok ang idea nga mag-online tagay niya. Di man magkatapok ang sila nga pag video na lang mo inyo ha. Di man kay ang video nga gi-edit kay pasa-pasa kay una beer, kasunod kay tanduay. Hello yung sa maning tagay niya mausab man. Lingaw atong during pandemic days ba. Mo pud ba ito'y na kuan na daganan sa mga tao esports sa gihapon. Nagihapon ng esports pag pandemic. Wala mawa. Wala siya nang did you ma-realize siya sa taon sa impact sa esports sa atong life karon. I mean, kung ikaw siguro nabilong pa ka sa mga Jurassic ka ng years ni mo ana. So wahin na jud kay kastanan kung pwede ka realize sa esport. But again, we also have to understand na naman jud tay mga like mga mama, di pa medyo kasabot ana manang kuan siya importante if you guys are watching now dapat mo makasabot mo sa impact sa esports. If wala pa mo to esports, it's something to try. Then if didn't you feel anduwa kanang maybe you can like support your friends, then try to check some kuan videos nga na sila nalingaw. Maybe mo na ang reason nga no mo magananog duwa kay nakita mo nga nalingawan yung friends ana. But again, majority of the people right now kuan na sila na impact ang esports sa ilang life. There's something I would like to address na to karon. Naamoy ma-share personal opinion if mga batanon edad ba 14, 16 to 18 nga ilang parents against but sila ganahan gid sila. Pero daghan pud ang nakaproblema na di ba nga ilang parents di mo suportahan nila. Sa akong case man good, kami sa akong mga igsuon good. Puros man good mihilig og computer. Supportive akong parents pero najud side times nga dili supportive ang akong parents especially if kana manubra na mi kanang all I can advise to those kuan ha mga teenagers or katong mga young adults katon jud magdisiplina. Ayaw niyo i-disregard kung unsay ihatag or unsay pagbawal sa inyong parents kanang kay for sure kung unsa may isulti sa inyong parents para na sa iyong kaayuhan. But you also have to find a way nga ang inyong parents makasabot nga nung mohilig anang duaa. Ako manggod, sa akong pang storya sa akong mama, ay, kay baw ko akong mga anak, adik po nag mga computer pro, sagdaan lang nako na kaysa makitaan nako na nga nag-adik-adik, nagsabo, nag-drugs, nga pakuan na lang bisan asa na lang makuan kay saksi man jud si Mama God nga kanang nagdako mi nga tarong kanang disiplinado dayon dakog part sa amo ang pagkanduwag computer games pa kung unsa mi karon. Never disregard your parents kung unsa lang isulti kay for sure that's what's best for you. But if ang parents ninyo dili jud makasabot, you have to find that reason ngano mo masugtan sa inyong parents. I don't know usay paagi niyo na warag di ko ganahan mo hatag og advice kay wa gud ko kaabot ang nga point but basin pwede ra pod mo magkuan mag kanang ipakita sa iyong parents kanang excel mo ani nga duwa in that way kanang makasufil silag support. But again kung sa tagay pa i-relate na sa tagay dapat you have to play moderately. Nagyapon ang disiplina ay lang kay mo palabi og kanang kuan babatak sa duwa kunaw naa jud sa ninyo nga namoy life after sa game inana na siya kay addiction mo gud jud ang problema ana. Why moderation? So play moderately, then at the same time give your parents reason nga mo suportaan. Kay kung sige ra mo og kuan paminaw pod mo sa inyong parents, sige ra mo kanang kuan musukol pa mo kuan pa mo instead of suklan niyo yung parents or i-disregard niyo lang sulti, why not like give them a reason to support you sa inyong duwa. Nice ako siguro kuan ako coming siguro sa point of view sa parent okay nanam juga anak ron hilig siya game sad maayo siya moduwa
kuan lang, actually same naman kanang buhata lang sa gid yung angay buhaton, like tabang ka sa balay. Di lang pud sige duwag ML ba kay. Ma'am sa niingon gid ako sa akong anak. So mahuman na kasi mong homework or weekend karon, especially karon long weekend. O ara dra, duwa dra basta man na imong assignment niya. Kuan siguro imo lang gid ipakita lagi nga kanang sana nalingaw ka nya nindot imong studies, mo suportan siguro kay especially ako, nakita na ko akong anak nga okay ra sa diyang studies nya kamayo sa siya moduwa. Palitan ni suportaran mo na palitag diamonds inana para makapalit siya skin. So kung makita sa yung ginikanan nga kanang nahuman nimo tanan imong buluhaton. So mura ra man siya imo lang ipakita si mama ba nga kaning pagduwa na og esports ML mura ra pud ni siya pagduwag basket sa ubang tao. Mura mo gud nila masabtan nga gawas ito, duwag basket, di ba? So, mao na ni siyang bagong sports karon ba, makikita ko siya e-sports. So, inyo na ipakita niya, tabang lang sa gimos balay. Kung pahugas mong plato, hugas mong plato. Ayaw mo sig duwag ML. So, Or to relate sad sa panglitan, excuse me. Example lang, inyong mama dili mo suporta niya. Ikaw ganahan kay pasabot nila o mo ganahan ka mo padayon ni kay it's something you love. Pwede pud sila moingon di ba nga, ganahan man ka kaning mananom para nimo, para nako mao na ang imong pagpananom kanang mga yan na ba. Para pud makanas lang nga bitaw no. Maubitaw niya ano ba lahi lang mig tripping pero mao ang love. Ikaw Jeff wala ra kagi sig discourage mo mama daw no. Wala ra man kay mubuhat mo dito sa akong mga buhaton na ala kagi idol. Ada jud. Grabe no, wala ta more than 1 hour na balita. Morning oras na nagsugod ta. So grabe ang chikahan oy. Right ito. Super ka-enjoy lang jud ang kuan nga discussion. I don't know, wala man ko nag-prepare good. So wala ko gawad ga impromptu tanan. Yes. Usa po na sa experience ba nga ganhi kay wala ko kay bawon si kuan niya. Once malingaw, actually murag tanan man nalingaw man diri ako nalingaw ko. Actually ako lang wala ko daguda-huda ga 1 hour atong game. Murag daghan pa ko dapat i-discuss kay tabian jud kay ko. Pero wala gina. Nga we also have to consider the time ba sa pag-record. Pero nindot tong kuan nga kuan imo kay gusto pud usap pud to sa akong ginahuna jud nga ma-showcase ang katugong kuan ang kanagong stigma nga parents not supporting their children to kuan to play esports mo na siya. Actually I'm glad nga ikay una ni istorya no kay ako pati una ni istorya ba na rebuilding gid nga tubag. Binara kuan gyud it's very good nga ni mention gid gad dito og discipline. Kaya I truly believe nga ana kami disiplinado kami sa mga lawas ni Jeff magsige gid mig exercise ana. And sa among hunahuna, di mi magunahunag ka ng kabantay man siguro man ang mga laki nga mag cellphone puro ra mga gabikini taga-scroll mga ana. Usa na sa among gisigig kuan gid nga di ta magsiging ana kay mao na mga kanang distractions. So ang atuwa gyud is we have to achieve something while bata pa tawa pa tayo naabot og 50 sa 60 nga magmahay ta looking back ba nga unsa may gibuhat nako pag 20 pag 30. Amo apong gisigkuan mga message diri is discipline gyud and pag ingon nimo ana naka kursus tara sakto kayo. Medyo na to nawala ko ng disiplina sa self kay kanang one of the kanang basics ba kay in everything you do dapat disiplinado jud ka. Ako angkon gid ko na late na nako nakatunan college na ko high school wa gid ko disiplina and na-shock ganay ko ni graduate kong high school di wa ko disiplina na na assignment na exam na mo, score lagi 4/60. Yeah. Mahibo ang mama, bang anong, nisolve ni siya klase, ano nga, kaya may disiplina. Bang yun, sige, atubang sa barkada. I think that's a good session, no? That's a good 1 hour na, no? Sige. Gusto niyo i-shout out or? Kana. Oh, shout out. Yes. Hello, Cordova Esports community. We're here sa Uponganon Podcast. And if ever naabot mo aning a point sa kanang watch na mo, I hope na enjoy mo sa among storya. Daghan jud kay mi ganan i-showcase but again kanang we'll probably have another kanang chit-chat. Why not, diba? Kinaligaw ba jud ta? But again, I hope you won't forget to follow, like, share Cordova Esports page and of course Uponganon Podcast. We are kanang of the same goal ba nga kuanan jud pa hatag og more meaning sa social media. Daghan kay mo bakatunan sa social media and like events and activities like this is something wag maka-pick up mo og mga lessons sa life ba.
Yes. Like makaibaw mo sa struggles, makaibaw mo unsa ang among kanang mga problema ug mga struggles gay face to be who we are right now. Then ina mga makakita mo idea, something that you can apply in your lives as well. Ako, shout out sa tanan na nanaw, tanawan nino. Ni follow sa akong anon podcast sa mo. Shout out sa tanang ni support gid sa mo ever since sa Cordova Esports katong nag-start pa mi karon nga ni grow na mi sa mga katabang. So daghan 13 nakabog no? Yes, very 13. Hindi na mo mention mo tanan pero thank you kayo ninyo. Thank you sad sa among family siguro no. Kay kami duha pamilyado man mi. Pamilyado. Piyawan. So sa pagsuporta na mo, especially sa ako agid nga layo-layo na jud sa Cordova ron pero if moingon si Prince nga kanina mi tournament. So naara gid so salamat kaayo. So shout out niyan tanan. Shout out diko sa mga ganahan mo duha og sports, labi na sa taga Cordova na kanang mauwaw pa na ipagawas sa ilang talent. Just kanang reach out ay sa Cordova Esports ay Cordova Cordova Esports. Esports. Next time, inig sunod na kong contact ninyo kay unsa masigo ta 3 sita kabuk diri diri magsinabak kay diri duha bigas duha. Pero kan atong maximum for now is 6 unta but wala sana ko gi 6 kay ang duha lapil ra man gud. Pohon basin maka-upgrade ta og mixer usa man sana sa among gikat-on from ground from the ground nga wa gud mi alam maganong nga. Oo, di ba? Pareha na sa tao. Start yun bigo. So, way, wala yun bigo. Pero again, kanang dugay-dugay, makuha na ma-improve na kay paano mo na, kanang in every session na siguro mo yung makuha na Matunan. makatunan. Bye.